Hallelujah! May buntag sa tanan. God is good all the time. And all the time, God is good. Hallelujah! This is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Amen? Despite mga natakaroon sa itong mga panimalay, pero ang presensya sa Ginoo dili limited in hinga dapit. Apan ang presensya sa Ginoo makaabot diha sa imuhang nahimutangan karon. So karon tak naa, let us worship, let us praise the name of the Lord. Kay siya ang atuang gamhanan na Dios. He is the same yesterday, today, and forever. Amen? As we sing the song, adlaw karon sa pagmaya. Hallelujah! Ang nasa panimalay, come on, join us. Let's clap our hands and worship the name of the Lord. Hallelujah. Sa pagmaya, sa kagawa, sa tapang
maayo sa mong mata ko sa kakinabuhi, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kung ano naman kayo na-experience igsuon ng mga kalisod karong taknaan, kung ano naman kayo dinahanggin ng balatian karon, tuuhin nga anaa ang Diyos, anaa ang Diyos, dili o dili mo biya kami mo. Hallelujah. Let us worship the name of the Lord. Let us put our hope in the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ikaw ang among gisalikan. Hallelujah. Sa tanan among asuliran, ikaw nagkatabang. Ikaw man ang
assurance, Lord, of salvation. O salamat, Ginoo, sa imong saad na dili minimugiyaan, O God. Salamat, Lord. Salamat, Lord, sa imuhang pag-abuhaton sa matagusan namo at kinabuhi. Dalay gun ka sa walang katapusan. Hallelujah, hallelujah. Let's give God a big clap of offering. Hallelujah. Glory to God. Mayong buntag, mga eksoon. Ang gugma sa Ginoo is amazing kaayo. He is frustrated for us to be accepted. He died for us to be alive. His love is so amazing. Maayong adlaw sa pagsimba kanatong tanan sa atong mga magsisimba nga na sa ilang mga panimalay, maayong buntag. Let us be united in one in glorifying our God in our worship Sunday, our online worship today. Hallelujah. So our passage this morning is found in the book of
Numbers chapter 16 verse 41 to 50 with the title Frontliners in Action. Let us pray. Hallelujah. Dalay kong ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat Ginoong Diyos sa imong pagkamaayo Ginoo sa matag sa akin na buhi. Matinud-anon ka nga Diyos nga among ialagad. Salamat Lord for this moment God sa matag sa akin na buhi. Ikaw ang matinud-anon nga Ginoo, karunay Ginoo nga nagapataliwala, nagapamuhat. Ibit karon Ginoong Diyos nga magapaminaw kami sa imong mga pulong. Na sa mga panimalay, salamat nga ikaw Ginoong Diyos mag-speak. Holy Spirit of the Living God, salamat nga ikaw Ginoong magatay control. Ikaw Ginoong Diyos magapanulti sa matag sa akin na buhi. Ginoong nga nagapaminaw karon o God sa imong mga pulong. Ug salamat Ginoong nga ikaw ang Diyos, Ginoong nga maghatag o gahom kinabuhi sa imong mga pulong karon. Nagkinig Ginoong Diyos maghatag o patulunan, maghatag o comfort, encouragement ka na mo Ginoo. Isipusan ni mga mga katauhan, napadayon, nagkasimba diha ka ni mo. Salamat Ginoo nga padayon kay Ginoo magadasig, magalikon Ginoo sa imong mga tanakan Ginoo nagpaminaw sa imong mga pulong karon. Dalay kong kay Ginoo sa walay katapusan, Lord. Salamat Ginoong ikaw Ginoong magpamuhat kining mga pulong karon na mitugyan kanimo pinaagi sa pangalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Hallelujah. Frontliners in action. So shout out di ayo sa atong mga frontliners. Diha sa mga frontliners na naningkamot kaayo. Salamat kaayo sa inyong mga pagpaningkamot. Mahimo nga mahanay ang tanan, mahimo nga makontrol ang tanan. No kini atong sitwasyon karon kining COVID-19 outbreak. So nahimo na gud siya nga pandemic, no? So daghan na ang nangamatay pero wala kayo balita na daghan pug nangaayo. Glory to God. Hallelujah. Tungod kana sa ato ang mga alagad sa Ginoo, no? Tungod kana sa ato ang mga pag-ampo. Daghan ang giayo sa Ginoo. Padayon ta nga mag-ampo. Mga frontliners. Mag-isgot ta karon og spiritual frontliners sa mga kaigsoonan. So pag maingon ka og frontliners, matod pa sa dictionary, is a person that is a part of a leading position, performing the most basic task of interacting directly with customers, patients, or clients. Example ani ang mga nurses, doctors, militaries, police. No, sa tanan, sa mga frontliners, nga maugi mo una, maugi mo lead, nasa posisyon. Hallelujah. So, kinsa man yung ginatawag karon yung mga frontliners, spiritual frontliners. Kita nga mga anak sa Ginoo, kita nga maturuanon nga nangalagad sa Ginoo, ginatawag ta nga spiritual frontliners. We are God's spiritual frontliners, mga gisuon. And we are to do our task for Him to work and to glorify His name. Matutpayin yung diya sa Peter, 1 Peter chapter 2, verse 9 to 10. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light, who once were not a people, but are now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy. So we are the chosen generation. Kita nga mga anak sa Ginoo. Kita nga mga pinili sa Ginoo. We are royal priesthood. We are the frontliners. We are to do our task, mga igsoon. Hallelujah. This morning, we are going to look at an amazing story nga makita diri sa Biblia, in the book of Numbers, about sa kining hampak na gihatag sa Ginoo that came as a judgment from God and how it was stopped with the frontliners. Makini sila Moses o Aaron, mga frontliners sa Ginoo. Nga makita diri sa book of Numbers. Chapter 16 to 1 to 14. So atong mabasa diri kini mga preceding verses. So makita nato diri ang kini character ni Kora. Kini si Kora and his team, iyahang mga kauban. They stand up against Moses and Aaron. Kay gusto po sila nga mulig. Gusto po sila mubuhat kung unsang ginabuhat ni Aaron o ni Moses. With this, iyahang mga kauban kining 250 ka mga tao nga mga pangulo nga niingon niya nga pareha ra matunta sila nga mabuhat kanon dili man may makabuhat kanon dili may makahimo ana pareha ra man ta makahimo gihapon ni pareha gyapon nga gianoy pareha gyapon nga anak sa Ginoo.
We can smell the envy, the bitterness, no, emitting from the outrageous group. This group, the chorus group, anistim, no? Hallelujah. So sa dihang naa, no, naa ang mga opposing, naa ang mga nag-oppose kang Moses ug Aaron, usa lang gibuhat, commendable kayo ang gibuhat ni Moses ug Aaron, mga igsoon. Usa ilang gibuhat, mihapa ra gid sila, mipaubos ra gid sila atubangan sa Ginoo ug sa mga tao, miingon siya, "The Lord will judge the holy and the unholy." So si Moses gisugo niya si Korah and his rebel group to bring 250 kining 250 kabutanganan og insenso. And Aaron also magdala pud sa iyahang butanganan sa insenso before the Lord. So sa dihang gibuhat na nila, ang himaya sa Dios ni appear. And the Lord commanded ngadto sa iyahang mga katawhan, itong mga godly people, nga mo separate ngadto sa mga katawhan nga nahimo nga nagrebelde. Kinahanglan nga mo separate sila. O makita na ito diri, so babasa na ito diri, ang judgment sa Ginoo na nahitabo is nag-split, no? Nag-split ang earth, nag-split ang yuta, o nahimo nga naglinog o kusog niya human katong grupo ni Korah o iyahang tibuok kabanay, pamilya niya, gilamoy sa yuta. Walay nahibilin, gilamoy gil sa yuta. So mao kato ang hampak sa Ginoo nga to kay Korah og sa iyahang mga ka-team up. Og dili pa diha, wala pa nahuman diha. Everything was destroyed. Everything, pati ang ilahang mga kahayupan, pati ang mga gamit, pati ang mga unsa ang mga gipanggunitan ni Korah. Murag na G virus, no? Murag na G virus. Pati ang mga gamit, pati ang mga gipanggunitan nga to ni Korah og sa iyahang mga team gi-appel dito, no, uglamoy sa yuta. So following the earthquake, following sa paglamoy sa yuta ngadto sa mga katim ni Korah o ni Korah, fire from the Lord came o gi-consume katong 250 ka mga pangulo nga nagdala o censer katong sudanan o insenso. So makita nato diri nga nangamatay gyud, no? Nangamatay gyud ang 250 ka mga tao. 250 ka mga pangulo nga nagdala og kining butanganan sa usa ka insenso. So makita nato diha sa Numbers 16:38, "The censers of these sinners against their own souls, let them make them broad plates for a covering of the altar, and they shall be a sign unto the children of Israel." So si Eleazar gisugo diri a nga katong mga censer, katong mga butanganan o insenso ngadto sa katong 250 ka mga tao, as kinahanglan siya nga mahimo nga itaklog, no, himuon sa taklog, no, himuon sa nga broad plates na covering ngadto sa altar. Hallelujah. Despite all this, let us look what happens on the very next day. So this following passage, we as spiritual frontliners like Moses and the Aaron, we're going to get an important point that we can apply to the current situation in our world with this deadly COVID-19 viral disease. So I am not saying that this COVID-19 karon is a judgment from the Lord. Kung unsa man isa, buhat man isa sa kaaway, judge man isa sa Ginoo, let us just be still and know that He is God. He is in control. He is in control. Hallelujah. The very next day after that shocking event, in verse 41, ingon diri, "Apan sa pagkaugma, ang tibuok katawan sa Israel nagbagulbul batok kang Moises o kang Aaron, sila miingon, 'Gipamatay ninyo katawhan sa Ginoo.'" So this is the first important point. Face your adversaries with absolute confidence. Face your adversaries with absolute confidence. So atubanga ang imuha kaawa, atubanga ang mga adversaries with absolute confidence. Dako nga kumpiyansa tungod kay naa ang Dios kanato igsuon. So makita nato diri ang mga katawhan, no? Ang mga katawhan nagbagulbul against kay Moses o kay Aaron.
The accusation is made. Ingon sila, gipamatay. Gipamatay ninyo ang katauhan sa Dios. O ato makita diri sa atong mga nabasa, sa atong nabasa diri gisuon, dili baya si Moses o si Aaron ang nagpatay. Judgment baya gud sa Ginoo tungod sa ilang pagrebelde, no, nila Kora o sa iyang mga katimak. O kato mga 250 ka mga pangulo. Hallelujah. So makita nato diri gisuon nga grabe gyud ang pagbagulbol sa mga tao ngadto kay Moses. Giblame, giaccuse si Moses o si Aaron tungod kay daghan ang nangamatay ng mga katauhan sa Ginoo. Hallelujah. So let us stop blaming. Let us stop blaming. Let us stop accusing. Mublame ka kay tungod din ani. Mublame ka tungod mag-usa sa China good. Tugin mag-usa atong presidente nga nainaari na hitabok ron. Daghan na yung attack dan sa COVID-19. Tungkol ka gusto sa mga frontliners na kulang kayo. No! Stop blaming! Stop accusing! But instead, let us pray for them. Let us pray for them. But instead, let us help one another. Let us encourage one another as one nation, as one believers of Christ, as one body of Christ. Mag-apil-apil pa yun, no? Mag-apil-apil pa yun niya ito ang ining matawag ng mga believers. Hallelujah! Now it happened, so verse 42, samtang nagsabot-sabot ang mga katawan batok kang Moises o kang Aaron, ang katawan niya tubang sa tulda nga tagbuanan, nakita nila nga naputos kini sa panganod o mitungha ang himaya sa Ginoo. So makita nato diri kining ginatawag nga panganod, kining clouds, sa gisgutan din naarama ang tani sa permanente sa taas sa tabernacle, no, sa tagbuanan. Pero diri nakita nato diri nga ang kining clouds, kining panganod nga naa sa taas is nahimo nga niputos ngadto sa tulda nga tagbuanan dito sa tabernacle, ug nag-graduate pagyud ang himaya sa Ginoo gikan dito sa sulod. Gikan dito sa sulod, gipakita sa Ginoo kung kinsa ang Dios nga ilahang gialagad. Mga igsoon, makita nato diri sa verse 43, si Aaron ug si Moses, si Aaron ug si Moses miadto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. So niadto sila sa pultahan sa tulda sa tagbuanan tungod kay nakita nila ang gahong sa Ginoo, no, dito sila niadto sa pultahan sa tulda sa tagbuanan. So napasabot kini igsoon na ang Ginoo dapig, no, dapig ngadto sa iyahang mga katawan nga matinud-anon nga nangalagad. Ipakita sa Ginoo kung kinsa ang Dios sa gamhanan. Amen. Hallelujah. If God is for us, who can be against us? In the book of Romans chapter 8 verse 8 verse 31, kung dapig kanato ang Dios, kinsa may makigbatok kanato? Hallelujah. It reminds us of who God is and how He helped us. When we grasp the truth that God is for us, we have nothing to fear. Tungod kay ang Ginoo, tungod kay nasayot ang Ginoo, dapig kanato, isa man ato kahadlukan. Amen. Hallelujah. God is for us in the sense that He is on our side. That He is on our side. He is working on our behalf and for our good. Mga igsoon, He has given us the Spirit na naghatag og kaisog, and He has determined us nga pagaluwason. If God is for us, who can be against us? There's no one who could possibly be more powerful than God, or no one can destroy us. So walay bisan kinsa, no, na makatupong sa gahom sa Ginoo. Walay ikakumpara ang gahom, ang presensya sa Dios sa mga igsoon. Bisan pa atong mga oposisyon ni Moses o ni Aaron, bisan pa kining COVID-19 karon, walay makatupong, dili makatupong tungod kay atong Dios nga gialagad, gamhanan nga Dios. Hallelujah.
face adversaries with absolute confidence. Not self-confidence, but God confidence. Kumpiyansa nga gikan diha sa atong buhi nga Dios. We are never alone. God is with us, brothers and sisters in Christ. Whatever we are facing, our God is always with us. He is strong and more than able to deliver us from all things. He says, in me, all things are possible. Tanan, posible, nga mahitabo igsoon tungod kay Ginoo, dapit kanato. Hallelujah. Dalay gyud na atong buhi nga Dios. Remember, your enemy was already defeated and disarmed at the cross. And disarmed at the cross, Jesus won a total victory. Gidaog na sa Ginoo ang tanan, mga igsoon, para kanatong tanan. So stand and live in that reality that God is on our side. Hallelujah. As God frontliners, we are to follow orders from our commanding generals. And let us take our position. No? Second important points, we have to follow orders and take your position. Hallelujah. God's order, makita na ito sa verse 44, giingon diri, palayo niining katauhan, kay hudun ko sila pamatay, get away! So kaniadto pala igsoon, aduna na yung social distancing. No, na yung social distancing na ginatawag, ugsugo kini sa Dios ngadto sa iyahang mga katauhan. And 2 Corinthians chapter 6 verse 17, nagaingon, therefore, come out from among them and be separate, says the Lord, touch no unclean thing and I will receive you. So come out from among them and be separate. Susugo kini sa Ginoo, mga igsoon. God has chosen us out of the world to be His children. He told us ang iyang ginharian dili sa sistema, dili sa kalibutan, but ang iyang gingharian, mga igsoon, is His body and His bride. Maunga kita, mga igsoon. We are to be in the world, but not to be part of the world. Amen. Hallelujah. Dalay ko na itong bihing Diyos. We are to be the salt and light to all nakatuong atong mga namet, atong mga friends, atong mga family. We are not to become infected by the world. Sama ning COVID-19. COVID-19, kini nga virus is dali na gid kayo. Nga contagious kayo siya, no? Makatakod dayon. But we are not to become infected by the world. No, hallelujah. And all that makes up the world system, world politics, world religions, worldly actions and worldly attitudes. We as believers of Christ, we are to be holy. No? We are to be holy unto the Lord. We, a peculiar people, standing in distinction to the things of the world. With a mindset that is from God, with a heart that is focused on Christ, and severed from the corrupt thinking of day. Hallelujah. Kita ang mga magtotoo ni Kristo. Kita ang mga magtotoo sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan kita ng matarong at huwanga sa atong buhi nga Dios. We are the contra of this world. Ang atong mindset, igsoon kanunay nato na iset diha sa atong buhi nga Dios. Dili para diri sa kalibutan na mahanaw lang. Kundi dito, no? Dito sa butang mga butang na dili mahanaw. Dito kung asa ang atong buhi nga Dios, atong iset ang atong matag-usa kahuna-huna mga igsoon. Hallelujah. Let us diligently seek to sever our heart, no? And will not from all that is contrary to the mind of God. Let us come out from among them and become a people separated in mind and motive, separated in action and motive, separated unto God. So we are the chosen generation. We are the chosen people of God. And we are to separate from this world, brothers and sisters in Christ. Take your position.
That means don't run. Ayog dagan, ayog tago when the battle comes. But take up your position and on the front line of the battle. We are the frontliners. Take your positions, brothers and sisters in Christ. Hallelujah. Write to your brothers and sisters. Write to the nations nga naapektuhan kayo sa crisis. Let us take our position as spiritual frontliners. God will overcome our enemy. God will overcome our enemy. God will win the battle in our behalf. Tungod kay gidaog na sa Ginoo ang tanan mga igsoon didto ibabaw sa cross. Hallelujah. We are not just to take our position, but we are to remain in our position. Just like Moses and Aaron, nagpabilin sila sa ilang position ug mihapak sila. No, mihapak sila at ubangan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nagpaubos sila at ubangan sa atong buhi nga Dios. They took the threat seriously. Seryoso kaayo nga ilang giatubang kining hulga, no? Kining hulga para sa mga katawhan ang ilang gibuhat. Nihapa sila, they take their position, they remain in their position. Nihapa sila at ubangan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ang Ginoo kanunay nga nagapanudlo kanatong tanan. No? On how to position ourselves and where to position ourselves is important. No? Importante kayo to the battle outcomes sa atong matag-usagin na buhi. If you leave the fight, kung muatras ka, if you leave your position, you make the rest of the people vulnerable and you won't see his victory. You will only taste defeat, kapildihan. So keep in position and watch what God does. Tanawa, unsa ang buhaton sa Ginoo igsuon if you take your position. Atubangan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. We as God's frontliners, we should make an urgent response. Frontliners of God, we should make an urgent response. This is the third important point. Hallelujah. Sa dihang, mihapa sila. Mihapa sila. This is verse 46. O giingnan ni Moises si Aaron, kuhaa ang imong sudanan, insenso, o butangi kinig kalayo, gikan sa halaran, o butangi usab og insenso. Dad-a kini pagdali ngadto sa katawhan o paghimog seremonyas sa pagpapas sa sala alang kanila, kay nasuko ang Ginoo o nagsugod na ang kamatay. So initiative, no, initiative nga gibuhat sugo ni Moses. Wala sa giingnan sa Ginoo, pero giingnan niya si Aaron, initiative, no? So kabuno na tawo sa atong buhaton. Let us make an urgent response. Mga igsoon. Hallelujah. So makita nato diri nga nituman si Aaron, no, nituman si Aaron. Nagkuha siya sa iyang butanganan o insenso, unya uman, nagkuha siya o kalayo, gikan dito sa altar, unya iyahang ibutangan o insenso. No? Ibutangan o insenso. So, ang insenso, igsoon, is a picture of prayer. Atong mga pag-ampo, no, makita na sa Book of Revelation, chapter 8, verse 3 to 4, ang ato ang mga pag-ampo, mao siyang sweet-smelling smoke, nga mo-ascend dito sa langit nga paminawon sa Ginoo. Hallelujah. So, ang fire, no, ang fire, ang kalayo gikan dito sa altar, nagpasabot kini Ginoo, nagpasabot kini mga igsoon, a symbolic of the Holy Spirit, the symbolic of the Holy Spirit. So unsa man ang gi-prescribe diri igsoon? Unsa ang gi-prescribe sa Ginoo? God has prescribed to defeat the
the plague in this passage is a prayer. A prayer, but not just a prayer, a simple prayer, but an unctionized prayer. O sa maning ginatawag na an unctionized prayer. O sa maning ginatawag na unctionized prayer. Unctionized prayer is a prayer that is energized, no? I-energize siya sa balaang espiritu. Naaangkalayo sa balaang espiritu. I-energize siya sa gahong sa balaang espiritu. Kini nga mga pag-ampo. The Bible talks about with the prayer spirit, prayer in tongues, no? Prayer in tongues, prayer in the Holy Spirit. So kini nga mga prayer is will build up our faith. Maka-build up siya sa atong mga sa atong pagtuo. This is a conquering prayer. Hallelujah. We need to pray for others with God-inspired compassion. Mao kini ang ipinahawlan karon sa kalibutan ni Gisuon. That is a God's remedy to stop the plague. We need to offer the incense of prayer that is energized by the Spirit of God. We as frontliners, we need to offer incense of prayer. Di kinahanglan kita nga mag-ampo igsoon. That is energized by the Holy Spirit. Hallelujah. Sumangkita na itong direksyon siya aron midagan in the midst of congregation. His sense of urgency is characteristic of true intercession. Of true intercession, there is an urgency that we need to grip us, brothers and sisters in Christ. Our nation, the Philippines, needs our help. Now, so does the Italy, so does the US, and many other places who are in crisis with this situation because of COVID-19 outbreak. Let us speak. No, let us speak as Pat. Get your mouth and let us speak as Pat and ask God to give you fire. To give you fire, ancient prayer for that place. Stand between the dead and the living and make a difference, frontliners of God. Make a difference, brothers and sisters in Christ. Hallelujah. Nihanong nihunong ang kamatay gisuon sa dihang siya aron niadto sa tunga. Kuna aron iyahang gi niampo siya, no? Iyahang gi kuan ang iya insenso. Hallelujah. Intercessors do the same thing today. Intercessors do the same thing today. Intercede. So, munis ang kinahanglan nato mga isuon. Kinahanglan kita nga mo ampo. To stand between the dead and the living speaks of how serious the matter of prayer. Prayer is a serious matter. Kinahanglan nato siyang buhatong mga isuon. Dili lang karon nga time tungod kay naay crisis sa matag adlaw sa atong matag usa kinabuhi naman crisis o wala na mga problema o gusto wala naman makalipay kadrasig wala kinahanglan kita nga mag-ampo mga iso. Hallelujah. So makita nato diri ang mga nangamatay 14,700 ug niundang ang kamatay tungod sa mga pag-ampo ni Aaron. Hallelujah. Most importantly, Aaron the high priest, brothers and sisters in Christ, work here is a picture of Jesus Christ. Jesus Christ, our high priest, and his work on our behalf. Jesus Christ, our great high priest, mao ang nagpataliwala kanato mga isuon. Mao ang nagaampo, mao kanunay ang naghangyo dito atubangan sa tumbuhi ng Dios. Sa dihang mo ampo ta, no, atubangan sa tumbuhi ng Dios, pasidunggan sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Ug mapasaka pod ang ato ang mediator nga mao si Jesus ngadto sa Amahan. No? Hallelujah. We were guilty sinners deserving judgment. We were guilty sinners deserving judgment. We are rightly nga hukman,
but naaantig pataliwala nga mao ang atong great high priest nga mao si Jesus Kristo. Amen. Hallelujah. Si Jesus Kristo nga mao ang gipadala diri sa kalibutan, no? Was sent on his mission. He was unjustly accused and attacked. He prayed on our behalf. He ran to save us. He stood between the death and the life for us. And he is the only chance for salvation, brothers and sisters, and being the dividing line between death and life. There is nothing that can save the soul of man except Jesus Christ, standing between the soul and the judgment of God. Pinaagi sa iyang kamatayon dito ibabaw sa cross, mga igsoon. Nahimo nga ang tanan makaangkon o kaluwasan. Mahimo nga ang tanan makaangkon o kadaugan. Makahimo nga ang tanan makaluhod at ubangan sa atong buhi nga Dios. Makatawag niya sa atong buhi nga Dios. Mahimo nga ang tanan atong mga pag-ampo pagkatubagon sa atong buhi nga Dios. Mahimo nga ang tanan atong mga pag-ampo kung mahimo nga muluhod ta at ubangan sa atong buhi nga Dios to stop this COVID-19. Why not? Mapasidugan na sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Dalay gyud ang atong buhi nga Dios hinta na sa kabuntagon. Hallelujah. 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 Oh, we worship your name, oh God. Hallelujah. We worship your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah. This time, brothers and sisters in Christ, mangay tagtabang sa Ginoo. We the frontliners, kita nga nasa itong panimalay karon, mangayo ta og tabang sa Ginoo. Muluhod ta, mutawag ta diha sa tumbuhi nga Dios, kay wala tay lain. No kadangpan mao lamang ang Dios nga gamhanan na atong gialagad. Hallelujah. Ug siya dili mo pakyas, siya magapaminaw gayud sa ato ang mga pag-ampo. Magapaminaw gayud sa ato mga pagtuaw. Nakita gayud sa ato ang mga pagluhod sa atong pagsakripisyo. Makadungog gayud sa ato ang pagpakitabang aniya. Hallelujah. Hallelujah. Let's sing the song. Hallelujah to the Lamb. Hallelujah. Let us worship the name of the Lord. Hallelujah. Sa imuang gilingkuran, igsoon, diya sa imuang panimalay. Daigang atong buhi nga Dios, batiya, presensya, ang pagpamuhat sa balaang ng Espiritu as we sing the song. Hallelujah to the Lamb. Hallelujah. Thank you.
Dalay gong ka Ginoo, solay katapusan. Salamat Ginoo sa imuhang mga pulong. Imong gipadayag namo karon. Salamat sa imong pagpamuhat. Salamat Ginoong Diyos sa kining mga pulong karon ugan. Ikaw ang Diyos Ginoo magasilyo sa matag usa kasing-kasing sa imong mga kanakan nga nagapaminaw karon. Dalay gong ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat Ginoong Diyos sa padayon ka Ginoo. Nga makikuban kay nga Ginoong Diyos magadasig, magalikon sa imong mga katawhan karon. Ana sila mga panimalay Ginoo nga nagasimpa, nagatawag sa imong buhing ngalan. Nagaluhod, nagaampo. Salamat kay ikaw ang Diyos Ginoo nga magpasidungog. Salamat kay ikaw ang Diyos Ginoo nga mutubag sa among mga pag-ampo. For our situation karon o God, this crisis nga among gitubang karon. Salamat nga ikaw ang Diyos nga among himong dalampanan. Salamat Ginoong Diyos sa mga frontliners. O God, we pray for them, Lord. Salamat nga ikaw, Ginoong maghatag o kalikon. Ikaw ang Diyos, Ginoong maghatag o proteksyon. Magatabon kasi mo, hamingan ng pinagi sa pangalan ni Jesus na nasalit nun. Sa mga doctors, nurses, sa mga sundalo, sa mga pulis, sa tanan ng mga frontliners, O God, salamat sa kusog, salamat sa mga palawas na imong ihatag, O God. Heavenly Father, sa mga spiritual frontliners, nagapabinaw ka ron. Salamat nga ikaw ang Diyos, Ginoo, magpanalangin. Salamat, Ginoo, Holy Spirit of the Living God. Salamat nga ikaw mag-energize. Heavenly Father, O God, mga ikaw mag-energize, O God, sa mga pag-ampo. Dalay kong ka Ginoo sa walay katapusan. Dalay kong ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagpamuhat. Lord, sa mong nasa sa Pilipinas, O God, salamat nga ikaw ang Diyos, Ginoo, magkapataliwala. Ikaw ang Diyos na mag-take control. Salamat nga ikaw, Ginoo, magalikon. Di sa pag-Ginoo sa among President, O God, down, Ginoo, sa mga local government units, sa mga officials na mo. Salamat, Ginoo, nga ikaw ang Diyos, Ginoo, magpataliwala. Thank you, O God, for the wisdom and knowledge, O God, niyemong ihatag, Lord. Dalay kong ka Ginoo sa walay katapusan. The Philippines is for Christ. Salamat ang nasa sa Pilipinas, Ginoo, imong tabunan si mo aminig ang dugo. Bisa pa man Ginoo ang Diyos, yung nahimo Ginoo nga naigo o God sa COVID-19 na virus, Lord, I pray o God nga ikaw ang Diyos Ginoo maghatag kaayuhan. Pinaagi sa pangalan ni Jesus na Nazaret noon, I decree and declare healing in the name of Jesus. I decree and declare protection in the name of Jesus. I decree and declare the blood of Jesus Christ. O Ginoo, magatabon, O God, sa imong mga kanakan in the name of Jesus. Hallelujah. Dalay kong ka, O Diyos, walay katapusan. Even Ginoo, sa mga nasod, O God, nga na naiguan ng virus, salamat, Lord, nga ikaw ang Diyos, usab Ginoo, na mag-take control. Ikaw sa Ginoong Diyos ang magpataliwala, O God. Salamat, Ginoong Diyos, kaya mo tumagwan ang mga pag-abo in behalf of them, O God, to the nations, O God, who are affected of this crisis. Salamat, Lord, kaya ikaw ang Diyos, Ginoo, magpataliwala, mag-take control. There will be a great awakening, a new wave of revival after this, O God. Salamat, Lord, sa imong pagabuhaton. Dalagong ka, Ginoo, sa walay katapusan. Siliuhi, Ginoong Diyos, ang tanan namong mga pag-aampo, O God. Kung kay diha lamang kanimo, Ginoo, adunay kasiguraduhan. Ginoo, among itugyan, nimo ang tanan, inaagi sa pangalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Hallelujah. Karon mga isungon, padayon kita sa pagduyog sa atong pagabuhaton nga communion karon diha sa inyong panimalay, no? Nag-andam mo ang inyong grape juice, panpa karon o crackers. Hallelujah. So, mupartake ta o communion bisag nato sa diha sa atong panimalay ug atong patingon na presensya sa Dios as we partake sa atong communion karon kabuntagon. Hallelujah. Ang pulong sa Diyos na makita niya sa 1 Corinto 11:23 na gayon, kani dawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga Ginoong Jesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan unya nagpasalamat siya sa Diyos o gipikas-pikas niya ang pan umingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa o mingon. Mao kini ang kupa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo gikan niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Hallelujah. Mag-ampota, hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Father God, through your Son, Jesus Christ, and in the Holy Spirit, we honor you, we bless you, we praise and magnify your holy name. For you have been so faithful to us, O God. Thank you for your faithfulness, Lord. Thank you for your sufficient grace. Na mao ang rason Ginoo nga nagpabilin kami Ginoong Diyos ng barog nga malig-on. Nagpadayon Ginoo sa imong pagkinabuhi o nga nauyon sa imong kabubuton. Salamat Ginoo ng mga taknao o God. Sa diha ang paghahandumon o God, imong dakong nga gugma, imong gibuhat ito ibabaw sa krus. Salamat Ginoo, ikaw pagpasidungog ka namo. Salamat Ginoo sa kaluwasan nga among naangkon. O salamat Ginoong Diyos kining pan na simbolo Ginoo sa imuhang lawas nga gisakit gisamad sa maran. Salamat Ginoo ining kupa na simbolo Ginoo sa imuhang hiniling dugo nga imong giula ibabaw sa krus nga maglimpyo Ginoo sa tanan nga mga kalapasan. Salamat Ginoong Diyos sa imuhang gipadayag nga gugma dito ibabaw sa krus. Dalay kong ka Ginoo sa walay katapusan. Kini Ginoo ang Diyos as we partake this, kini Ginoo na ay akong kahimuan Ginoo sa bata ko sa akin na buhi. Salamat Ginoo ang Diyos nga ikaw magahiusa ka namo sa imong espiritu, sa imong gugma, sa imong tibuok pamilya karon og ilas imong panimalay. Salamat nga ikaw Ginoo magahiusa ka namo og sa imong gugma o sa imong espiritu. Ug salamat sa imong presensya Ginoo nga imong ipasanati. Salamat sa imong gahom Ginoo akong nila nagapamuhat. Ginoo ang Diyos, amo kining itugyan Ginoo, kining pan, kining kupa o God, diha lamang kanimo, inaagi sa pangalan sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Some announcement, brothers and sisters in Christ, magapadayon ng akong online worship. This coming Friday, our 7th last word, no? Online worship gihapon ta. So, atuang kanaon dito sa atuang page, no? Ang atuang kining online worship nato. Hallelujah. So, ang Ginoo, magpanalangin, kanatong tanan. Hallelujah. Let us continue. Magdasig, maglingon niya sa tuong hininga Dios. Amen. Hallelujah.